Ining pagsaulog sa International Women's Month, atong ila-ilahon ang pipila ka mga babaeng misulod sa uniform service. Ilabi na sa Bureau of Fire Protection. Ania ang report. Sila ang mga snappy female personnel o officer sa Lapu-Lapu City Fire District. Bisan pa man kung male-dominated ang Bureau of Fire Protection, wala kini makapugong kanila nga mosulod sa serbisyo o mapakita nga kaya usab sa mga babay ang pagpakigumbati sa sunog. Sagad kanila gitahasan sa admin works, apan on-call usab sila sa pagresponde sa mga insidente sa sunog. Ang 26 anyos nga si Fire Inspector Francis May Sindrejas, kinsa mo'y Fire Marshal sa Mactan Fire Station, ang nag-inusarang opisyal kanila. Usa ka retired military officer ang iyang apuhan, apan way ni usa sa iyang mga igsuon o gigagaw mga lalaki ang misulod sa serbisyo. Siya, ang iyang magwang ug ang iyang igagaw nga babay ang misulod na hinuon sa tunob sa ilang apuhan. Sa BFP, nasulod si Inspector Francis May. Sa PNP usab ang iyang igsuon, samtang nasud sa BJMP ang iyang igagaw. Even before entering the academy, I always had the passion to serve with my late grandfather, who is also a member of the government service. He was really the one who pursued for me to continue this career. Sa Pikasbahin, unom ka tuig na sa serbisyo si Fire Officer 1 Chesa May Seno ug miangkong dakong hagit kaniya ang pagtrabaho sa BFP, ilabi na kay usa-usab siya kainahan. We are trained for 4 months to firefight, mo go sa field, mo adto jud sa fire scene. Especially karon nga we are undermanned. Kaninyo mga ma'am, saludo kami og Happy International Women's Month. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.